Gipasiga na ang nagkariang Christmas display sa pipila ka landmark sa General Santos City. Atong sayra ng detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, gidagsa sa mga generals ang Christmas tree lighting sa City Hall of Jansan og Plaza General Santos. Og kagabi mas mihayag sab ang kalangitan atol sa fireworks display. Alas 5 pa lang sa hapon, naghulat na ang katawhan at ubangan sa City Hall sa General Santos City alang sa pagpasiga sa ilang Christmas tree. Kapinduha ka tuig nga walay susamang aktibidad tungod sa pandemya. Busa excited ang tanan. Sa dihang nagsugod na ang countdown. Mabati ang kalipay sa mga nakasaksi sa pagpasiga sa mga Christmas lights decoration sa City Hall. Mihayag sab ang kalangitan sa pagpahigayon sa fireworks display. Lakip sab sa gipasiga ang mga Christmas decoration sa City Hall Drive, Plaza General Santos ug Pioneer Avenue. Panaghiusa og pagpasaylo ang mensahe sa mayor sa Dakbayan ngadto sa katawhan aron sa padayong kalambuan sa Jansan. Isda o tuna ang disenyo sa pipila ka Christmas decorations nga nagpakita sa kahayag sa nag-unang industriya sa Jansan nga mao ang tuna. Merry Christmas mga kapuso! Merry Christmas mga kapuso! Sara, feel na gayo dinhiya ang diwa sa Kapaskuhan gani karong mga orasa. Dagsa na sab ang mga tao dinhiya sa City Hall of Jansan ingon man din sa Plaza General Santos aron magpahulagway sa instant attraction karon dinhiya sa syudad nga mo ang mga Christmas tree ingon man Christmas lights. Sara. Alright, advance Merry Christmas kaninyo diha. Dagang salamat, Jess Tony Humamil.